Okay, maing mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na usab kita manghigala nila nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Sabado, pizza 25, pizza 5 na kini mga higala sa bulan sa Hulyo. July 5 na tamang higala. No? So kumusta naman ay mo kalimot ha og mga adlaw Sabado man ron ug mga adlaw Domingo nimbata ha manimbata. Nara no may ngudto na kanatong tanan na hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay Panglawas. Aboy no ato dai nga timbayaon usab og mayong ngudto ang atong talahorong obispo nga tuwa karon didto sa Manila sa Bohol. No kay ni apil mga higala sa matud pa CBCP Plenary Assembly. Maayo mga higala no kay ato na ron didto pod si Bishop elect Glenn Corsiga. Ang nabilin karon diri sa diocese mao si Monsignor Christian Dorango. Hala no may ngudto na kanatong tanan mga higala. Bino ari ta mga higala sa ato ang Saint of the Day. Di ta maglangan mga higala nga atong Saint of the Day karon walay lain kung dili sigon diri sa atong listahan si Saint Anthony Zacarias, no? Saint Anthony Zacaria, no? Bino na tao kini si Saint Anthony Zacaria ni antong tuig 1502, no? Antong hangtod sa 1539. And then his mother was widowed and devoted herself to the spiritual direction of her son. He received a medical doctorate at 22. Gilingi po dyan ini si San Anthony Mahigala, no? Nakadawat na he-receive his medical certificate doctorate at 22, and while working among the poor of his native Cremona in Italy was attracted to the religious apostolate, no? Sa ato pa nisulod siya bisan tuod kung doktor na siya kapan niabot ang panahon nga nibalhin ang iyahang panghunahuna ngadto sa pagkarelihiyoso. Unya, he renounced his rights to any future inheritance, worked as a catechist, and was ordained a priest at the age of 26. So, dali ra day ka training sa unang higala, no? Dali ra kay sa unang mahimo kang pare sa karon may dugaya kay pulong katuig mga higala, no? Unya, served in Milan and laid the foundation of 3 religious congregations, 1 for men and 1 for women, plus an association of married couples. Unya, he encouraged collaboration of the laity and the apostolate, frequent communion and 40 hours devotion, and the ringing of church bells at 3 p.m. every Friday. While on a mission of peace, he became seriously ill and was brought home for a visit to his mother. He died at Grinuana at the age of 36. Sayo lang namatay mahingala, no? Si Saint Anthony Zacaria. So, atong pangayoon karon mahigala, no? Ang mga pag-aampo ni Saint Anthony Zacaria alang usab ka lang kanato mahigala, no? Mga matagaan po taog kadasig sa pagserbisyo sa Dios. Abino padayon ta manghigala kita sa ato ang CBCP News balitang simbahan ining kamugtuhon. Kung mga higala, no, gipadayon karon nga gisaulog ang matud pa CBCP Plenary Assembly o gani ni antong isang adlaw usa ka misa ang napahigayon kauban ni Bishop Patricio Bozon as main celebrant o Bishop Marvin Masida and Bishop Loben Labajo as con-celebrants. No, padayon karon mahigala ang retreat o nga manusab meeting sa ato ang mga kaobispuhan. So yan po nato mahigala nangawagan kay Bishop Patricio Bozon kanatong mga magtutuo nga ato gyud nga ay ampo usab, no, ang kalampusan sa ilahang gipahigayon nga General Plenary Assembly. Binuari na ta maghigala sa atong catechism.
Bino, ari na ta sa pangutana mahigala, no? Sa usa ka awit. Ayan. Okay, pangutana mahigala. Why is there a need for us to be in a community? No, kinahanglan man gyud nga magpamimbro kita sa usa ka komunidad. Bueno, a community helps us form relationship. No, unang-una diha sa usa ka komunidad, medyo makabaton kitag mga higala, no, form relationship, find support and gain opportunities we might not otherwise have. No, sa ato pa doon yung mga matod pagsuporta nga ato ang madawat kung ana kita sa usa ka community. Naunya, not only does a sense of community benefit individuals, but it can play a key role in creating vibrant and inclusive public spaces that are reflective of the needs and desires of the people who use them. Sa ato pa, mas makapalig-on gyud ang usa ka komunidad sa katawhan, sa relasyon sa mga katawhan nga nagpuyo sa usa ka lugar, public places ba. Sa ato pa. Muna nga, ako mahigala, no, kung naparuko malagi po ko sa yungon, usag yun sa mga ako yun nga gipaningkamutan ug ako pong giawhag ang mga katawhan mao nga ang mga kapilya himuon gyud sa mga community, no, kay usahay man gud naa man to kapilya naapod ang mga tao na nimba pero walay community, no, wala bay panaghiusa, no, matud palagi, no, kay unsa man di ay gyud ang community, importante gyud kay mga community. Unang mahigala, a community give us the opportunity to share ideas and talk about things that may not be in our everyday lives, no. Sa ato pa sa usa ka kapilya kinahanglan nga aduna gitawag bitaw nato og community nga diin ang mga tawo human nga nanimba dili gyud dayon mamauli, no. Doon na pa mga ginagmay pud nga mga hisgot ginagmay kung sa mga kalambuan ana, no. Unya pinanguluhan sa pari ug pinanguluhan baka sa mga lay ministers nga magpahigayon sa ilahang kasaulogan sa pulong. Kay importante gyud mahigala, no. And number 2, diha sa komunidad doon na gyoy matod palagi sharing of knowledge, no, sharing of knowledge. Muna nga importante gyud sa usa ka community, sa usa ka chapel o sa usa ka community o sa usa ka zone nga aduna gyoy matod pa community aron doon na po sharing of knowledge o niya support and safety, no, kana bitang feeling niyo mahigala nga you are not alone. No, you are not alone. Number 3, meaningful relationship. Kaya daghan mo kay mga relationship ra pud ba pero walay kahulugan. Dili meaningful ba ang relationship. And number 5, education, a venue for more learning as a community. And then kanang gitawag nato sa English og connectiveness and belonging. No, sa ato pa kana agyon bitang kuan ba kana sa community ba nya murag connected gid mo kayo, murag feeling nimo you are not alone o niya murag duna gyud kay baton palagi kasandigan sa panahon sa imong kalisdanan ana, no. Unya number 8 is inspiration, medyo ma-inspired pud ka ba, and then doon ay mga opportunities and doon ay mga influences, no. Sa to pa kung atong ma-transform ang usa ka chapel o so muna sa into a community, dako kay bentaha nung tungod lagi sa mga matud pa kaayuhan nga madawat sa matag usa ug mismo sa komunidad, no. Muna no, sa ako diri sa Ayungon, no, naningkamot gyud ko mahigala munas ginhawa ug sa kuan pa na munas ginhawa gyud mahigala nga ang mga zona kay amo lang ang gizoning, no, ang parokya labi na diri sa poblasyon proper gizoning gyud aron nga sayod kaayo ang pag-transform sa usa ka zone into a community. Kay dili wala na nagpasabot manghigala nga ang usa ka tapok sa mga tao ba kana bitaw people at sa houses gathered in a community, gathered in a place, community na sila, no. Kay doon naman gyud sense of community nga ato ang gusto nga masabtan din ha sa kuano, common interest, knowledge, support and safety, meaningful relationship, education,
connectiveness, inspiration, opportunities, and influence. So, nato pa, naang yung mga aspeto sa usa ka komunidad na masinati diha mismo sa inyong lugar. No, muna, no, importante kayo. But sometimes, magod, doon naman goy panagbangi, no, especially in a community, no, nga, kay, sa ako lang mismo manghigala, no, doon ay mga community, no, mga renewal movements, nga medyo doon ay misunderstanding sa parokya, sa ilabi na sa mga kaparian, no, kaya sometimes magod manghigala, murag mawala na bitaw ba ang respect, kanabitang respeto ba? Respeto sa rules o sa kapari, diya sa community, while valuing the diversity of belief and opinions. Murag tinuod po dyan again ng ilang giingon nga over familiarity bridge contempt. No? Kaya usahay, doon naman yung mga community po usahay, mga hingala, no? Labi na gayod katong mga transparochial communities. Katubang ang nagkuan nila ba? Karabang transparochial, meaning magtapon-tapon na sila sometimes, wala na ang matud paligi respect for church rules, no, sa to pa murag na wala na ang matud pa ang pagrespeto sa papel sa kora paroko. Muna nga usahay nga doon na yung mga community nga mo conflict usahay sa kora paroko, and I have experienced that myself, no, nga doon na ko'y konflikto sa mga renewal movements, especially in a community. Nga naman, kay murabag nawala na ang rules o sa kapare. There was one time nga, tungod ba nga mag-seminar gid sila, mag-open sila o mag-recruit sila bago. So akong giingnan o higala nga, kana bang dili lang o sa taron, kay mo focus ta on BEC. Of course, there was doon ay resistance o gani, giingnan pag yun may tulo may kapare nga nag-Karmahuti Ministry. Wala mi ari aron mananghid, nagpabalo rami o sometimes like that. Murag inaana ba, murag nawala na ang respect sa papel sa kora paroko. Murag ingon ni ana, no, so muna nga in order to be for a community to be harmonious to the local church, especially on the parish priest, we should always focus on open communication, mutual respect, and shared activities, no. So, kaya doon naman good po yung mga community, mga higala, nga maglahi-lahi na, no? Doon na usahay, labi na kabahe, mga kalihukan, usahay. Doon na mananghid, moingon, nga dili arami diha, padre, kaya naapod may amua. O, ano ba? I've experienced that in Shuttle, no? Nga, dagamang ko kayo mga communities po din na dili mo sila mo appeal, kaya naapod sila ilaha. O, ano, no? So, mura ba o nawala bitaw ang shared activities. Kinahanglan nga, in order nga adunay kanang gitawag bitaw nato og open relationship ang usa ka community ug ang matud pa local church, there should always be a shared activities. So wala mo hangi ora ta sa mga communities, no, mga renewal movements nga kun adunay kalihukan ang simbahan mo suporta gyud, no, ano kay do na may usahay mo man ay hinungdan usahay nga mawala ang harmony between communities and the local church, especially the parish priest. Ano, klaro? So na, no? So na nga, kung atong basahon sa Matthew chapter 18 verse 20, kung may duha o tulo nga nagkayusa sa ako ngalan, ana ako uban kanila. So munang makaingon din kita mahigala nga, in a community, ana agyod ang presensya ni Kristo. No gani, ang mga kalampusan sa mga aktibidades sa community tungod kang Kristo kansa tungod sa mga members kansa gigamit ni Kristo, kaya naa magyud siya, no, nahimong instrumento ang matag membro sa community ni Kristo aron nga mapalambo ang matud pa mutual relationship sa usag-usa, no, klaro? So wala, no, so again importante kay ang community muna nga ang banner program karon sa atong diocese is BEC, Basic Ecclesial Communities, no. Pero sa ako adiri sa ayungon, medyo diri ko ni sugod sa kining dako nga kuan, dako nga community ang local church gyud, ang local parish, and then gi-subdivide nako into ang sa population proper, akong gi-subdivide into zones, no. Unya ang kada zone
gipaning kamutan gid ako nga mahimong community. No, nya ang kikuan mo lagi na, no? Kanang importante magyud ang community mo na nga in as much as possible. Muna very challenging lagi. Very challenging gyud, no, nga mahimong community ang usa ka lugar, panalitan ang zone kaysa population proper zone 1 2 3 4 na zones 1 2 3 4 dili jud sa yon ang pagtransform sa usa ka suna ngadto sa community, no, kay varied magod unya daghan ang lain-lain mga priorities, so wala nga di jud ka maka-expect nga ang tanan gyud, pero okay ra, no, basta ra gyud kay naa ra gyud kay mo ug sa ato pa na manakod magana ning COVID unsa na gid ning kabahin si Ginoo ano. So na no nga lisod-lisod biya gyud manghigala, no, pero importante magyud kaayo ang community. So muna nga in as much as possible kung sa ato ang mga lugar na mo recruit nato in a certain community, especially kung mga church Christian communities, mukuang ginta musanong ginta nganiana, no. Pero sa ako nang ginaingon sa ako lang, no, dunay mga communities nga akong gipugnan ang pagdaghan, akong kuan ba gi-minimize ra, gi-regulate ra nako ang ilang number kay usahay dili naman gud nato makontrola kung daghan na kayo, no. Mas maayo tong igo-igo ra aron nga ma-regulate ra nato ang ilahang strength, kay kung daghan na sila kayo, you can just imagine kung ang usa ka community kung ang tibuok parokya puros na membro sa ilahang community, especially transparochial, maglisod na taog matod pa coordinate, maglisod na taog coordination. Wala na tayo coordination kay doon na magud po sila ilaha, dili kay control, no, maglisod na taog in terms of coordination kay doon naman sila ilaha pong kalihukan. So wala nga in as much as possible i-regulate lang yun ang community, pero doon na tayo matod pa communities nga gipadaghan, no, kining gitawag nato og basic ecclesial communities, but it is not easy. It is not easy of transforming people how to become members of a community. Kailangan magutag priorities, pero with the help of God, no, matod palagi ni Pope Francis, in Christ and things unimaginable is possible, you know, things unimaginable is possible. No, manay gisulti niya, no, sa tiyang gisulti nato sa gisulti mahigala, no, matud pa niya, being rooted in Christ makes unimaginable possible. Manay gisulti ni Pope Leo XIV. So muna nga musalig ra gyud kita nga bisan pa kung adunay mga unimaginable things nga atong gustong himuon, posible ra gyud siya basta if you are rooted in Christ. So being rooted in Christ makes unimaginable possible. Muna gisulti ni so wala, no, so community kita, why is there a need for us to be in a community? Because we wanted to be in good relationship with one another. Okay, thank you. This is still your program host. Ako lang gihapon kini mahigala ang inyong hangalagad, Reverend Padre Edwin Academia Acab. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga magkaagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.